Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kipasangin la ni Senator Amy Marcos nga naggamit og illegal nga droga ang iyang igsuon nga si President Bongbong Marcos ug si First Lady Liza Araneta Marcos. Iya kining gipahimangno sa ikaduhang adlaw sa 3-day rally for transparency and democracy sa Iglesia ni Cristo karong Lunes, Nobyembre 17. Ingon nakagulangan nga igsuon nga nawagan si Senator Marcos nga undangon kuno sa presidente ang paggamit og illegal nga droga. Kipasabot sa niya nga happy tulo na katuig silang wala magkaistorya ug nagpanghinaot siya og maayong panlawas alang sa presidente. Sa iyang pag-apil sa protesta sa Quirino Grandstand, giingon sa senadora nga nabantayan niya ang dakong kausaban sa kahimtang sa igsuon ug nagpadayag sa tinguha nga makabot niini ang kaayuhan ug malampasan ang giatubang nga mga problema. Gilawom sab nga gisalikway sa Malacañang ang mga pasangil. Sumala ni Press Officer Yuse Claire Castro adunay mga resibo nga pakita nga negatibo sa droga ang presidente. Ipakita niya sa usa ka video ang resulta sa drug test nga nagmatuod nga negatibo si President Marcos sa paggamit og cocaine kaniadtong 2021 nagkumpirma sa St. Luke's Medical Center. Dugang ni Castro, klaro kuno ang motibo sa pasangil tungod kay nagpadayon na ang investigasyon sa alegasyon sa korupsyon nga posibleng makaapekto sa pipila ka kaalyado ni Senator Amy, lakip na ang ubang sakop sa Senado. Gisulti usab sa mga pahayag nga si President Marcos mismo ang nagsugod sa pagsusi sa gingong maanumalyang flood control projects. Dugang pa ni Castro, ipaluwang nga tinguha sa presidente ang paglimpyo sa mga irregularidad sa miaging administrasyon. Busag katingala kuno nga karon nakapokus ang issue sa drug use. Samtang si former President Rodrigo Duterte miangkon sa paggamit og marijuana o fentanyl. Kini sa mga tong update, magbantay na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.